So maayo jud ning dili magplano guys no kay madayon jud siya. Sumao na to guys ni Anhim Rizal kay na ipanggutom ang mga person o gusto pod mangaon og mga seafood. So naami di karon unya ni ubantog ko guys kay gusto ko mo-try atong shell unsay tawag ato guys. Nakalimot na ko basta mao to. So may nalang gani na isakyanan si Madam Maisal. So mautaw nanguban mi. So may nalang gani kay naami na abtan pa kaya hapit naman siya alas 6 guys ni abot mi. So may nalang daghan pa ming naabtan na apoting mga shell nga gusto na to i-try. So first time na ako mukaon og mga shell guys. Tapos sige pag ikaw papunta na ani ni hindi ko unsay tawag. Tapos unsaon siya pag kaon kay kaninaging naa nata sa Agusan del Sur humura isda sa Agusan ang atong natilaway. So mo na to guys, dali mga ang sa taninyo. Pagkaon si. Sa amin pagkaon. Nay, upat, day, upat. Lima na lang, day. Ay, lisod man din ay. Kailangan na may isa. Pero ugma. Hindi mo hawak siya. May toothpick? Pang na? May toothpick dire kuya. Naman, kuya, daghan na. Ipatas ka kay Gido. Struggle Ah. dito. Pagdal anak tanan sa balay ang botelya. Tawag sila man. Ginamos nga mahong. Ang ginamos sa mga isda yun. Ang dayok mo itong tinais sa barilis. Mo pagtawag ay amahong. Pero kung satan, ginamos mo na. Duha ka litro te, duha ka sa kalo. Upat kas ka sa Ito sa mga paano te? Kining ano? Bangus ka dyan. Ang ulo. Oh, ulo sa